matag adlaw alas 5:15 hangtod sa 5:45 dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon ani ang imong kapatularan. Broadcasting the Advent Hope in Christ, this is 106.3 DYAM FM, your Hope Radio. Ang matagpulong kinabuhi anda, bisan karos awasang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa kanunay maminaw mga kabaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Ani ang programang maghatag kanimo ug kadas paglaom gikan sa laang kasinatian. Matag adlaw alas 5:15 hangtod sa 5:45 dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon ani ang paglaom. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45 dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon ania ang imong kapaglaom. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom. Good gikan morning sa balaang Toledo, good kasulatan. morning Philippines, and Pamalandong good sa morning kabuntagon, world. matag Mayong adlaw buntag alas kapaglaom. 5:15 hangtod It's, sa alas July 5:45 2024. dinhi lamang Praise sa God. imong Hope Nga, Radio. again, Ug itagaan karon taglain nga ania opportunities ang paghimo sa imong mga kapaglaom. programa. Ang pamalandong sa kini sa kapaglaom GC. Ang makikupang kanimo kapaglaom, no? Sulod sa mga pipila ka mga minuto. Thanks God. Of course, sa lain kinabuhi natong angkon ay dangat kita na ni mga taknaa, ni adlaw. Og mapasalamat ang usab kita as well sa mga panalangin, no? Nga kanunay nga gihatag kanato. Speaking of panalangin, grabe atong panalangin kagahapon, no? Sa panahon sa itong celebrar atong outing, no? Salamaton na kita sa itong pastors as well sa itong mga volunteers, no? May sa itong president sa itong volunteers kapag Lam Jerson. Salamat subs na nagpag-uban nato si Ma'am Susil, kauban ni Pastor Lilon Arangan sa itong communication director, and as well to Ma'am Ruby, no? Kuyog dyan ito po pamilya, and also to Pastor Efren, our deacon. Nagkagang salamat sa inyong kanunayan nga pag-suporta sa as well, no? May buntag sa itong kapikas sa kinabuhi kapag Lao Michelle, may man ni AJ, ito sa akong mga igsuon, kauban sa yung tibuk nga pamilya niya diha sa Balay-Balay Bukid na, no? May buntag usab sa itong mga tanan nga mga kapaglaom, no? Na I hope na enjoy mo kagahapon o niya sa itong mga kapaglaom nga wala makahimo, hinaot pa sa sunod na itong programa ato po kining ubanan. Okay? May buntag sa itong mga layman nga nasa sangi, no? Nag-andam sa itong mga maabot nga wali. By the way, nagsugod kagabi ang atong wali diha sa Lilihan, no? Sa covered court, I guess.
Okay, o mayong buntag sa tanan itong mga kaigsuunan, mayon man sa itong mga kasalinganan, diha sa Sangit Radio City. Ang atong uluhan sa itong topiko karon kapag lao mo ang peligro sa matag lakang. No? Itong teksto makita sa ikaduhang Timoteo 2, versikulo 22, dinhi nagingon, likayi ang mga pangibog nga iya sa kabatanon o tinguhaa ang pagkamatarong, ang pagtuo, ang gugma, o ang pakiginaitay. Uban kanila nga nagasimba sa Ginoo uban sa putli nga kasing-kasing. O sa dili pagkatapadayan atong hangyoon ang balang espiritu nga nakikipag nato. Magampot na. May gugmaon o maluluyon nga Diyos nga ikaw ana sa imong trono na sana nagapasalamat kami sa imong dakong gugma nga sa kuno na imong gipadayag pinaagi sa paglugway sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Imong kaming gipadangat nini mga takna Ginoo. O nagtuo kami nga dunay dakong purpose mong kinabuhi. O samtang kami magtuon sa mga pulong hikapa, tanduga, ang matag kasing-kasing, mayroon ang mga huna-huna. Adin amo kining masabtan, amo kining kinabuhi as well. Mga pinaka-importante. Mahimong gabayan, samtang kami nagkinabuhi ning gubot kay nga kalibutan. O iusaha kami sa gugmag panalangin o Diyos. Among itugyan diya kanimong tanan hinlui among mga kasing-kasing o gunahuna. Kami nagampo tungod lamang sa gawang ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. O sa dili pa nato basahon sa isaya nato ang topiko, paminahon ka nato kining usa ka malaumod kay nga lawiton. Sa dihang ikaw nagmalipayon, ang Diyos wala mo pagdagdag. Apan sa dihang ikaw nagmaluyahon, ang Diyos kanimo nagpanggap. Hinumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na angko. Busa pasidunggan ta ang ngalan niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong maangkon. Ayaw na pagduha-duha, ang Diyos kanimo mutabang, pagkatami saligan ang ngalan mo. O Diyos kanimo ako musali. Hinumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit,
na imo karon na ako usapa si Dungganta ang ngalan niya gugma sa Diyos atong mangkon ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya gugma sa Diyos atong mangkon gugma sa Diyos atong mangkon ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya gugma sa Diyos atong mangkon gugma sa Diyos atong mangkon. We're back kapaglam sa atong programa Pamalandong sa Kablantagon o Kinis Kapaglaom Cheesy na po na makikupan. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo o kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong Happy watching sa and listening Kablantagon, to matag Kapaglaom alas Fee 5:15 Bacalian. hangtod sa alas 5:45 dinhi lamang sa imong Hope Radio o karon pamilya, no? ania ang God imong bless. kapaglaom. Happy watching and listening also to Kapaglaom. Dilya si Kuya, mayong buntag kapaglaom, mayong buntag kanimo kapaglaom. Dilya og sa tibuok nimo nga pamilya, no? Happy watching and listening also to Kapaglaom Ludi Gaudan. Yes, ato nga kanunay nga nagapaminaw nagatanas tong live streaming from Gihulngan Hibayo, no? Ato makaabot mi ng Gihulngan, no? Okay, anyway, mayong buntag kanimo Kapaglaom, no? Og sa tibok ng mga pamilya. Okay, salamat kayo sa inyong pagtanaw, sa inyong pagpaminaw, and don't forget to kanang follow sa atong FB page and share as well, no? Mao na pinaka-importante atong mabahin sa ngadto sa uban, no? Sa mga maabot man gina, no? Okay, daghang kayong salamat og atong sugdan sa pagbasa kapaglaom. Ang moral nga mga peligro diin ang tanan. Okay, ang tanan wa ni gipili. Tigulang ug batan-on napadayag nagkadaghan adlaw-adlaw. Ang moral nga kasamok gitawag kanato nga pagkadautan makakaplag og daghang lawak sa pagbuhat. Meaning to say dughan ang nahitabo. Og ang usa ka impluwensya nga gipaningkamutan sa mga lalaki, sa mga babae ug mga batan-ong nag-angkon nga mga Kristohanon nga ubos hilas o giwanon. Kadtong nakakat-on sa kamatuoran ug walay mga buhat pag tintal, no? Or pinasikat sa ilang mga pag-angkon sa pagtuo maoy mailalom sa mga pagtintal ni Satanas, no? So, meaning to say, kinahanglan gid nga ma-involved sa mga buluhaton, whatever it is, as long as God's work, no? Kinahanglan mo involved kita, no? Kaya aron na dili ta mailalo sa mga tintal ni Satanas. Sila mahatod ngadto sa panuway. Makita sila og talan-awon. Makadungog sila og mga tingog nga mopukaw sa mga dili mapugnan nilang hilig. Kining hilig-hilig delikado sa dini. Sila mailalom ngadto sa mga influensya nga maghatod kanila sa pagpili sa dautan kaysa maayo. Tungod kay wala sila dili maayo nga kasing-kasing.
sa panahon nga ang gahom sa kabubuton ipatuman. Sa diha nga gikinahanglan ang kalig-on sa pagsukol sa unang pagduol sa tentasyon, no? Kini kung tentasyon, you have to resist gid. Sulti diri nga sa panahon kanang una yung pagduol, no? Una yung kang tentasyonan, makaplagan nimo sila nga mga masayon nga puntarya sa mga lakaw o laraw ni Satanas, busa or usa lamang kaduwaan sa yawa. Ang matag tentasyon karon magalihok sa pangulo ni adtong mga nanag-angkon sa pagbantay sa mga sugo sa Dios, sa lapas niini. Tanan gikinahanglan makat-on sa leksyon kung unsa nga gahom ang anaa diha sa usa ka maayo nga kinaiya. Walay pagbansay nga gikinahanglan nato pag-ayo karon ang ingon sa pag-andam sa mga batan-ong lalaki ug babay, sa pagbaton og moral nga katulid ug sa paghinlo sa ilang kalag sa matag lama or mansa sa moral nga kahugawan. Wala na kuno siya practice, no? Dili na siya angay ang batunan. Imo na imo ging likayan, di ba? Okay, so ang sukdanan sa moralidad o pagkabalaan nagasubay sa abog. Hapit na kita sa pagsira sa kaluwasan. It's true, no? Kanya to sa bag-o pa ko na bautismo, no? Nakadungog na jud ko, hapit na mo balik ang Ginoo, no? So how much more karon? No? It was way back 1993 if I'm not mistaken. No? So ingon niya na, hapit na gid, labaw na gid karon, no? So diin ang matag kaso pag-asosihon at tubangan sa Dios, no? Kay matag usa na to, kita mo gid matubang sa to mga sala, no? Karon sa abli pa ang kaluwasan, mao ang panahon nga gihatag sa Dios kanato alang sa pagpurma sa putli ug balaan nga mga kinaiya. Importante jud kayong kinaiya, no? Wala gina naapagitay panahon, which is tagaan pa kita sa buhi nga Dios sa pagbag-o, no? So ato nga buhaton, no? Kung kining panahona dili mapalambo, kung ang mga huna-huna, mga dili putli, kung ang kasing-kasing dili binalaan, kung ang mga dili balaan sa mahugaw sa dulumtanan, karon sa lugway nga panahon or gitagaan tag panahon nga ang matag kalag kinahanglan muhimo sa iyang pagpili. Kini nga pagpili makita unya diha sa pamilya, makita unya diha sa panag-uban sa iglesia, no? Ang kaligdong og tinuod dili hakog nga mga prinsipyo muhatod sa ilang kaugalingong ganti, kay sila mapasanay ngadto sa uban, no? Na may giingon diya sa Matthew 20 sa ingon niya na mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Gidaghan kay salamat sa pulong sa Dios. Ninigtak na o klaro kayo kapag laom, no? Na angay nato likayan, no? Ato ning basahon ang tibok nga kapitulo, it was kanang tambag ni Pablo ngadto ni Timoteo. Dili ko masayop, siguro naa sa mga early 30s si Timoteo nining panahon na sa iyang pagministeryo, no? So ayang kabatanon ang tambag nga gihimo ni Pablo ngadto kaniya, which is mao gyud pinaka-concern ni Pablo ngadto ni Timoteo. Kini mao sa kaduhang Timoteo 2:22, no? Likayi ang mga pangibog, no? Kung imong basahon sa Biblia,
kuan siya kanang lustful kana bang pakighilawas, no? Likay ang pakighilawas ang tanang ubang sala nga pagabuhaton sa tao anaara sa gawas sa iyang lawas apan ang taong makihilawason nagapakasala batok sa iyang kaugalingong lawas, no? So mga batanon, actually dili lang gini sa mga batanon kay as we can say, as we have seen po sa itong mga doon na mga pages, no, sa FB, no, usually na gina ito na makita ng mga ingana, immorality, no, doon na yung mga buhat dili lang ito sa mga batanon, nganto sa mga hantong sama sa basa ang tanan, no, tigulang ug batanon, no? So angay nato ni nga matngunan kay kinigod nga klase as per sa atong nabasa karon, mo na kanang dili mapugnan nga mga hilig, no? Mo ni pinaka grabe po doon nga mga tentasyon, no? Sa mga klase sa mga tentasyon nga kanang usually mahuyang jud kayo dili na lang ang mga batanon as well as sa mga tiguang, no? But niining tingura ang mga batanon magigipon taryaan kay of course linghod, linghod pa ang ilang pangunahuna. Mao na nga sama sa gihimo ni Pablo ngadto ni Timoteo, gitambagan gid siya, no? It's kung imo nang mabasa plea or nihangyo gyud si Pablo, no, nga likayan, no? Ug dili na likayan imo ginang og aron sa ingon nga malikayan na nimo, we have to involve sa mga buhat sa Ginoo, no? So kana sana sa mga sa gingon pa duwa, no? Duwa ni Satanas, mana nga kanang dili pud na siya basta-basta kapag laom, no? Kung dili ka wala kay sakto, no, or igo nga relasyon ngadto sa Dios, no? Unya wala pa sa kalimtid ri ay imong relasyon ngadto sa Dios as well as ang imong relasyon ngadto sa imong isigka tao, no? Muna importante jud kay na, no? So though Timoteo was younger in the faith, no, mas hinog or mas batanon pa sa pagtuo kay ni Pablo, doon na siya yung maturity nga na-equip po niya siya maturity in terms of sa ministry, no? Maumo na siya niya mao lagi na gitambagan ni Pablo, giwarningan si Timoteo to separate himself from wicked, dili lang to separate likayan jud, no? Many lust of the flesh, no? The temptation of the eye, the passions of the heart that are designed to separate us from fellowship with our Heavenly Father and the many negative consequences, no? So mao na kung giangkon, no? Kung nagtuo ka sa kung galingon nga usa ka sa mga Kristohanon jud, angay na to ning batunan ang mga pagtulunan kay mao mo gini like sa atong na agi nga topiko, no, sa proverbio na atong bantayan ang atong unsa gani kasing-kasing, no? So ingon ni ana kung bantayan ang kasing-kasing atong likayan ang mga posibilidad ng mga tentasyon, no? Sama sa atong nabasa sa una pa yung panahon, the first time or kanabang doon na naging duol yung mga tentasyon, no? So imo ginang likayan once imo nang ma-entertain, mahimo na pud na nimo mahulog ka sa sala. Ang worst na is imo siya nga mahimong makinaiya or imo siyang mahabit. By the time nga imong mahabit, muhatag din ka og kuan sa mong kaugalingon, justify ba sa man gyud tao ra man ta, no? So kana angan to na nga bantayan, no? So ngadto sa mga batanon, malalaki, babae, maingon man sa mga hamtong, mga tiguang, dako kayo nga mensahe sa matag usa natong taknaa nga we have to involve in God's work aron sa ingon niya na atong mapalig-on atong tagsa ka kaugalingon. Unya mabisi pud ta, no? Dili pud ta magsige tingkes ng cellphone. Okay? So ngana sa pamaagi na ni Satanas sa atong kaaway na mahulog pud ta ngadto sa iya, ha? Kung dili ta
mo involve no sa mas nabasa, wala tayong buhat, no, mo involve sa kanang buhat sa Dios, no. So hinaot pa nining na hamubo na to nga paghinabi, mahatagan tag dako kayo nga mensahe sa atong kaugalingon while nagpadayon kita sa pagkinabuhi ning gubot kay nga kalibutan. Okay? Ug mapalandungan nato sa atong tagsa-tagsa kaugalingon nga we have to involve in God's work aron sa ingan na doon natay kalig-on sa pagtuo, pagsalig ngadto kaniya ato kanang malikayan. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntag, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong host radio Visayan Conference President Kapaglaom Pastor Charles imong kapaglaom Communication Director Kapaglaom Pastor Milot Alangis. Keep safe, Pastor, no? Sa mga pastor nga maadto karon sa Thailand for seminar. And sa atong station manager Kapaglaom Pastor Efren Ortiga. Mga kapaglaom, ania ang programang production manager Kapaglaom Pastor kadasig Murphy paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntag, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong hope radio ug karon. Salamat Ginoo sa imong mga pulong kapaglaom. Salamat sa kahimang. Salamat sa mga mensahe. Diin kami angay na muling unon nagsatag sa kagulingon. Angay na mo i-involve. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntag, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong hope radio ug karon. Ania ang imong kapaglaom. Samtang kami ibutin ng ako nga ikaw magagiya ka na mo sa kanunay magkukpot sa mga kamot ug mga lig-on, mga dasig, mga dugang ug pagtuod diha kanimo aron sa ingon Ginoo. Sa mga panahon sa mga tentasyon amo kining malikayan, sa mga panahon ng badam-ang mga kalisdanan amo kining mabarugan pinaagi sa imong balaan nga kamot. Umayon man sa mga dakong gugma sa kanunay imong ipadayag may magahatan na mong kalig-unan. Amo kining gitugyan gisalig diha kanimong tanan. Dugangi ang among pagtugpagsalig o Diyos. Kupti kami sa kanunay. Kimi nagaampo tungod lamang sa gahong ngalan ni Jesus. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe nga si Jesus Kristo sa paglaom nga si Jesus Kristo mo balik. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa buntag, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong hope radio ug karon. Ania ang imong kapaglaom. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. When upon life's billows you are tender.